Happy weekend ug malipayong alay papahulay sa tanan nato nga mga suki nga nagsunod niining atong tulumanon takna sa pagtuon. Niining simanahan nalipay kami nga magkikauban usab kaninyo tungod kay sa gihapon ang atong lesson karon nga simana mga kaigsunan mga kahigalaan. Nag-anam gyud og kalalom og mas nagkainit ang diskusyon niini. Especially karon nga week tungod kay ang ato nga title mga kaigsunan sa English nagingon dinhi The Priority of the Promise. Ang Bisaya sa priority mga kaigsunan wa gyud kay tay equivalent niya na, pero kung imong tan-awon gitandi manggod ang saad mga igsuon og ang balaod og dinhi makita nimo nga mas prioridad gyud, mas dako siya og kabugaton kaysa balaod. Pero ang ayan nato ning sabton pag-ayo mga kaigsuonan kani nga lesson karon aron mas dili mo dako ang atong kalibog. Kuyo gihapon nato karon si Pastor Palomares o si Pastor Ray de la Cruz. Apan sa dili pa kita magsugod mga kaigsuonan ato kining ubanan pinaagi sa panalangin o kinaadman gikan sa Ginoo pinaagi sa pagampo ni Pastor Danny Palomares. Pagampo ta. Amahan namo nga naka sa mga langit. Daygo ng imong ngalan, ikaw ang tagiya sa mong kinabuhi og among giila nga ikaw pod ang tagiyas tanang mga butang. Amen. Ang kaalam among gikinahanglan ni mga taknaa samtang among hisugutan ang usa sa mga importante kaayo nga dugukan o doktrina diya sa balaang kasulatan mahitungod sa balaod ug sa mga saad. Hinaut pa nga among maplastar ang mga pamaagi nga kini among mapahat sa mga kaigsuonan. Makuhaan na mo og leksyon og among kinabuhian samtang nagapaabot sa imong pagpadayag. Salamat nga ikaw magatubag sa among mga pagampo among gitugyan ang tanan sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Salamat kayo Pastor Palomares ni atong imong pagampo. Karon nga week mga kaigsuonan, magisgota og mga saad. Unsa bagyod ang saad nga gihatag sa Ginoo sa tao? Doon na ba'y saad nga nasulayan nimo nga gisulti sa imo pero wala matuman? Unsa man ang imong bation kung gisaaran ka o nya wala tumana sa nagsaad? Posible masakitan ka, kitang tanan mga kaigsuonan gumikan sa nung pagkatawhanon, gahimo tag mga saad, bisan ang mga politicians nga mudagan sa sa tanan nga posisyon diha sa politika. Nayusahay tinglon siya sa mga saad unya nay uban nga moingon pod nga suri kayo na agyoy mga hinungdan ngano nga dili na ko matuman ang saad. Pero nining atong lesson karon nga semana mga kaigsuonan nagisgot ni bahitungod sa saad nga iya sa Dios nga gihatag niya kang Abraham. Ug gumikan kay si Abraham mauman ang amahan sa tanang mga Hudiyo and basically amahan sa tanang kaliwatan sa tibuok kalibutan. Ang saad mga igsuon hangtod karon nagpabilin nga lig-on ug nagbarog gumikan kay ang nagsaad dili tao, dili mapakyas kundi ang Dios mga kaigsuonan nga motuman gyud kunon sa iyang gisulti. Pero sa dili pa ta mo to unahan mga igsuon atong himuon sa ang pagpanimbaya. Pastor Ray na ba kay gustong ipanimbaya din ha? Gusto nga ipanimbaya mga kaigsuonan. Happy Sabat una sa tanan. Kani nga tong mga kaigsuonan nga gikan sa Southern Mindanao Mission. Tanan nga sakop niining misyon nga nagapaminaw, nagasunod niining atong takna sa pagtuon. Ang Dios magapanalangin kaninyo. Mao man ang atong mga kaigsuonan diha sa area sa Davao Mission. Ang among pagpanimbaya diha ninyo, happy Sabat ninyong tanan. Ug nang hinaot kami nga samtang kita magatuon ini atong mabatnan ang panalangin sa atong nga Ginoo. Ato sa mga hatagan o pagtahod o pagtimbaya ato ang mga viewers ini sa North Central Mindanao Conference. Usa kini kadako kayo nga konferensya di naglangkob sa mga probinsya sama sa Bukidnon, Misamis Oriental o part of Lanao del Sur and Lanao del Norte. Among gipanginaot nga ni buntaga andam kamo sa pakiguban kanamo nga ang leksyon nato ato ning masabtan ato ning
mahatagan og hustisya kung unsa gyud ang dugukan o ang tumbong niini. Maingon man ang among mga kaigsuonan din sa Northeastern Mindanao Mission. Naglangkob kini sa Agusan o sa Surigao nga mga probinsya. Happy Sabat kaninyong tanan. Maingon man usab sa ato nga mga kaigsuonan diri sa Western ug sa Zamboanga Peninsula Mission. Ang Western Mindanao mga kaigsuonan gidumalahan ni Pastor John Kidet niya dito sa Zamboanga Peninsula Mission. Ang atong presidente si Pastor Elvin Salarda among gipadala ang ato nga mga Sabat greeting sa inyo tanan din nga nagmatinud-anon sa pagsunod nini atong lesson. By the way mga kaigsuonan, sa dili pa ta matusunahan, among gi-appreciate ang inyong pagsunod ni ining nga lesson. Pero ato lang ning ipahinumdum mga igsuon nga dili kay ang kinatibuk-an sa atong lesson mauning atong giskutan dinhi karon sa takna sa pagtuon kay naay tendency usahay nga di na lang hinuon ta magtuon kay magsalig ta sa takna sa pagtuon kundili kining atong gidiscuss dinhi mga kaigsuonan dugang lang ni siya nga impormasyon o panghunahuna nga mutabang aron mas matinaw ang atong pagsabot sa atong lesson karon kada semana. Doon na gani tendensya mga higala nga tipik lang ni no dili nato masaysay gyud ang tanan nga mga puntos dinhi ug kamo kinahanglan gyud nga naay personal nga pagtuki kay sama sa mga Hudyo dito sa Berea. Nahimo silang mas mabuot Pastor Hesbon tungod kay kada adlaw gyud ilahang gituki, ilang gisusi kung unsa man ang pagpadayag sa Dios alang sa matag usa kanila. Mao na hinungdan nga kung atong tanawon kini ba atong pagtuon mga kaigsuonan sa atong leksyon. Mura ning pagkaon nato. Dili pwede nga kami ray mukaon para ninyo. Mao na nga kinahanglan usab nga mukaon sab kamo aron nga mabusog kitang tanan. Kining amo dugang rani nga paghatag kaninyo patinaw og dugang nga mga panghuna-huna nga sama sa gisulti ni Pastor Hesbon kaganiha. Yeah, so salamat kayo dalaygo ng Ginoo mga kaigsuonan nga gitagaan kita ni higayon nga mahimo kay nga posible kining atong programa sa Taknas Pagtuon. By the way, ang atong lesson karon mga igsuon naghisgot ni sa pagtandi between the law and the promise. Ang saad gihatag sa Dios ngadto kang Abraham. Diha sa covenant relationship mga kaigsuonan. Pag ingon niya nga Abraham, ikaw na. Wa to nagpasabot nga naapay lain nga pilion ng Ginoo. Gawas kang Abraham og sa tanan nga iyahang mga kaliwatan. Og kadto nga saad mga kaigsuonan was binding. Actually, binding gito siya bisag unsaon nimo. Unya 430 years later sa panahon na nila ni Moises. Imagine nimo almost half millennia kay more or less mga 500 years gyud. So to be exact 430 years. Didto gituga mga kaigsuonan ang napulo kasugo dito sa Sinai. So kining tanan gihisgutan po ni Pablo sa iyang diskusyon og sa mga argumento nga ang saad wala masapawi sa balaod ni ang balaod nahimo pod siyang sagabal sa saad. Oh. So karon nga week mo ni atong hisgutan mga kaigsuonan unya dinhi pod madiskubrihan nato og unsa gyud ang tuyo og ang hinungdan nganong nga naa ang balaod. Dinhi na matubag ang atong mga talinghaga mga kaigsuonan. Daghang guys mga pangutana samtang tanag discuss dinhi daghang mga reactions ingon nga pastor. Kung pinaagi lang sa grasya ta maluwas, okay wa na problema nasabtan na muna daw bi karon unsa naman lay bahin sa balaod. Dinhi ato na masabtan karon nga week mga kaigsuonan. Sa dili pa nato na siya mo mahimo gyud nga kabahin sa atong pagkukabildo. Atong tagaan og hustisya gamay ang ato ang bersikulo sa kuluhon mga kaigsuonan. Okay, yeah. Diin si San Pablo naghatag og contrast no, iyahang gihatagan o gibugaton ang saad ug ang balaod. Nag-ingon siya nga ang panulundon miabot dili tungod sa balaod kung dili tungod sa saad. Atong i-emphasize ang context nga tungod man gud siya sa kanabitong kagahi gyud sa mga taga-Galacia ba nga pakibalaod kayo. So iyang gitagaan og contrast in the sense nga kung kinsay una chronologically. So ang una niya gi-emphasize nga sumala sa giingon ni Pastor Hesbon nga 400 plus years na ana ang saad wala pay balaod nga kanang written nga balaod
Buti pasabot niya nga kanang dili ta musalig anang balaod kay bisag wala pa na siya na proklamar ang balaod officially, ang saad na ana, ang panulundon na ana. Oh, yeah. So muna ang naa sa tong bersikulong sa guluhon makaisunan. Pero wala na to gi-distinguish dire nga ang balaod ubos ug gamay og kalidad kaysa saad. Wala dinhi sa ato ang bersikulong sa guluhon. Gisgutan dinhi ang chronological existence kinsay una, saad ba o balaod ba? O nag-ingon si San Pablo nga ang panulundon hingabot pinaagi sa saad. Apan dili pinaagi sa balaod. Yeah, kaning atong lesson diri makaigsunan gidiscuss ng gid ni Pablo. Kay balo si Pablo nga ang iyang argumento bahin sa grasya ug sa saad mga igsuon dili gyud na matuis. Pero naa say allowance makaigsuonan pareha guni sa atong mga Adventista karon kasabot nga all right pastor sige butang nato grasya gyud saad gyud si Ginoo virtue of what God can do gyud pastor. Pero daw bi karon naay allowance po si Pablo makaigsuonan kay balupod siya nga sa pagkapakisugo ni ining mga Israelhanon moingon gid sila unsa naman lang daw ang pulos karon sa balaod. So nag-ingon po si Pablo dinhi mga igsuon nga wala man nato gibungkag ang balaod gani ato nang maabot unya mga kaigsuonan ato ihatag ang time ni Pastor Ray. Mo na nga kung atong tanawon kay napugoy kasinatian ani nga may tungod bitaw kaning balaod o kaning grasya nga mao ang saad sa atong kaluwasan nga napagi mga daghan nga mga miyembro sa atong iglesia may kausan nagsimba ko dito dapit sa may Rizal tung miaging bulan. Unya ang una na kong pangutana nila pila man sa inyo ha ang nagbantay sa kasuguan aron maluwas. Halos katunga sa miyembro sa iglesia nga akong gisimbahan nagpataas sila ang mga kamot. So nagbut pasabot nga mura-mura og ang kahimtang sa atong iglesia karon, mura-mura kanang kahimtang sa mga Israelinhon og sa mga katawhan sa Galacia nga pakisugod yun sila. Nga dako ang ilahang hunahuna nga ang sugo mo'y makahatag kanila sa maong kaluwasan. Bantayan aron makaangkon og kaluwasan. Yeah, gibalik-balik naman ginato ni emphasize mga kaigsuonan di gyud nato ni ma-blame sila ang mga taga-Galasya nganong ingon adto ilang mentality. Maingon pod sa atong mga kaigsuonan karon. Di pod nato ni sila ma-blame nganong ingon ani ang atong framework sa atong unahon ang mga kaigsuonan. Tungod kay naagyud tay konsepto nga lahi gyud ta kay sa uban. Tanaw nimo ang atong emphasize sa balaod mga kaigsuonan ang tanan nga mga relihiyon diha nagkadiin-diin na sila pangitag rason nga moingon wala gibungkag na ang balaod grasya na ta karon. Pero on the other hand, kitang mga Adventista purot pod nato ang tanang mga bersikulo sa Biblia aron ato lang yung ipabarog nga ang balaod naa pagyuna which is undeniably true. Di man ginato na mawala makaigsuon kay ang balaod kaniadto karon og sa walay katapusan naa gyud na atong hibaluan ang rason. Wala gyud na usab. Wala gyud na mausab. Gani ang atong leksyon sa Domingo Pastor Hesba kanang ganahan kay ko ni nga ang presentation nag-ingon diri si San Pablo law ingon na atong author law and faith no. Actually dako kay ni siya og gibug-aton alang sa mga native gyud nga English speaker kana bitaw bitaw law and faith no. Buti pasabot kung moingon pa tag law or faith pwede ta magpili sa law o sa faith, no? Pero tungod kay ang ato ang author conceptualize niya ang law and faith, but ipasabot nga mas kinaa kay faith dili nimo biyaan ang law. So kunin mo tanawon din Pero gusto na kong tanawon kining pulong covenant bitaw kay ang atong leksyon iyahag yung gikutihan dinhi og hisgot nga ang pulong nga covenant makaisunan o saad pwede na to na siya matawag nga kontrata or pwede na ito matawag na treaty, no? So, kontrata, treaty. Kung imong hisgutan, maghisgut ganit ang kontrata, naglangkob ni duha ka partido. Okay. Walay contract nga mahitabo, nga walay duha ka parte, no? Naay definition anang contract, nga nag-ingon dito, mo na siya ang agreement between two parties. So, duha gina kabuok ang naapil. So, niini nga pakigsaad makaisunan, kinsa may naapil? Of course, ang Dios, no? Ang Dios, ugunya si Abraham.
Pero sa pag-play sa mga pulong dinhi mga kaigsuonan, naay translation dinhi pag-translate sa Hebrew Bible paingon sa Griego. Lahi ang iyahang translation sa pag-abot na sa Greek Bible. Ang pulong nga covenant nga supposed to be naar na siya sa Griego nga pinulungan ng gitawag synteke, no, synteke. Nga ang buti ipasabot niya merlang pakigsaad. Gi-translate din sa Griego nga Bible na og diatheke, no? Ang diatheke dili na siya kanang limited lang dito Pastor Hes sa gitawag nga saad o covenant o kontrata. Kung dili ni come up siya dito sa pikas nga bahin sa gitawag nga will. O sa to pa nga kini nga pakigsaad makigisunan, kung imong i-convert ang pakigsaad og ang will is personal, no? Nga panalitan ako muhimo ko og will, one of the essential requisites sa gitawag nga will nga it is entirely personal. Ang saad nga gihimo sa Dios makaisunan, gitawag to nga personal niya. Sa laing bahin gitawag na nila og unilateral nga klase sa kontrata. Unilateral kay naman siya gyud ang kanang nagpasiugda. Sama sa imong giingon nga wala pa si Abraham, before Abraham, naanay plano daan ang Ginoo. Naanay gitawag igsuon nga murag installment nga pagpadayag sa saad. Dito babalik sa Genesis, no? Kay actually ang gisaad ani si Kristo man gyud kun imong tan-aw, no? So ang paghatag og saad makigsuonan sa inahinay nga pamaagi gihatag, it is the will of God, no? Pero atong hinumduman nga kining gitawag nga kontrata sa kung gikaingon duha man ka parte, whether unilateral ni siya or gitawag reciprocal sa tukbang nga naapoy kabahin tong usa ka partido, atong hinumduman makaisunan nga dili gyud mapwede nga naay gitawag covenant, naay pakigsaad or kontrata nga wala poy gitawag nga kanang pag-uyon sa usa ka parte. Okay. So ang pag-uyon makaisunan bisan gani ang will, pastor. Panalitan nagsulat ko og will. Unya gihimo ta ka nga irediro sa ako ang property. Pwede ka nga imong i-renounce ang akong kuan. Sa to pa nga ang will nako mahimong ineffective. Gibingo ka nga dili mo dawaton. O pwede nimo i-renounce. Or pwede nga ikaw incapacitated sa panahon nga ang panulundo na ana. Mga kaisunan ako ning gikuan nga law and faith or faith and law mga kaisunan. Sa diha nga naa ka sa gitawag covenant relationship, ang imong bahin dinha nga naa kay pag-uyon ni ana, no? Na unsa may bahin sa imong pag-uyon? Ang pag-uyon nimo gidawat nimo ang covenant ug kun unsa man ang mga binding agreement nga naa na sa mao nga covenant nga atong hisgutan unya taud-taud, ikaw makig-abin og mahimong muapil ni ana, imo na siyang i-perform ingon nga kabahin sa maong pakigsaad. Gusto na ko tagaan og pagtagad aning gi-state sa author sa atong leksyon, Pastor Hes, Pastor Dan. Ningon siya dinhi nga God's covenant with Abraham was not a treaty between two individual when mutually binding promises are made. On the contrary, ingon pa niya dinhi, God's covenant was based on nothing other than His own will. No string attached. Okay, no string attached was given to Abraham. Abraham was simply to take God at His word. So, maura gina siya ang maong bahin sa mao nga tao sa pakigsaad sa Dios. Mao ang pagdawat ra gyud katong ingon ni Pastor Palomares kay ganiha mga kaigsunan nga it's either we accept it or i-renounce nato ang mao nga pagka beneficiary sa mao nga saad sa Dios. In other words, ang Dios naghatag gyapon kanato ug kanang kagawasan nato nga mupili. Dili ta pugson ra gyud nga amo ni akong saad mao na gining imuhang dawaton. No. Now akong dugahan gamay tong gi-cite sa author ba. Ang pagkahimo nimong kabahin sa covenant, wala nay pre-arrange o wala nay prerequisites. Kay ang atong mong tanawon din nga si Abraham sa diha nga gihimo siyang part of the covenant sa to panganana sila kontrata. Murag na sila partnership. Kung mo intra ka sa gitawag regular nga partnership, mubutang sa ka og kuan, butang nako nang akong kwartaha like 1 million. Okay, magpartner ta. Kung wala ko'y 1 million, dili ko mahimong kabahin sa partnership. Pag ingon din nga will sa Ginoo, buti pasabot makaigsunan, ikaw nga akong partner, wala kay ibutang.
Imo lang ang imo ha dinha nga accept lang nimo ning akong offer, unilateral nga offer. Excuse me. Binding na ni. Binding na ni siya, appeal na ka sa covenant. Wala kay gihimo, walay prerequisites ni siya. Ang imo din na ang gi-qualify ka, pinaagi sa imong acceptance. Ito pa, wala gi requirement. O walay requirement, walay string attached. Actually, nahisgutan man ni kanina ni Pastor Danny nga kining gisaad at mga kaigsuonan, walay lain kundili si Jesus ni. Dinhi sa verse mga igsuon, nag-ingon dito sa Genesis sa saad nila sa gihisgutan ni Abraham og sa Dios mga kaigsuonan nga nagbuhat ni adto nga saad. Matod pa niya, moabot kini sa usa ka binhi. Kaning giingon diri sa lesson mga igsuon, dili mga binhi kay in particular dili gyud ni sakang bisan kinsa lang nga liwat ni Abraham mga kaigsuonan, kundili nagpunting gyud ni kang Jesus. So pagkanindot kay sa saad mga igsuon, didto kang Abraham gihatag unya ang pag-abot ni Ginoong Hesus dili man lang kay para lang siya sa usa ka kaliwatan kundili sa tibuok pod nga kalibutan mga kaigsuonan, ug dinhi nahimo nga ikaw ug ako mga kabahin og tigdawat ni ini nga saad mga kaigsuonan, ug nalipay kitag maayo ni ana. Kani kung atong tanawon dinhi Pastor Hes o Pastor Dan, kaning sa Domingo nagisgot ni siya og law and faith. Apan dinhi sa Lunes mura og gibali. Faith pagtuo and law. So unsa ba kay significant ani nga gibali man ni sa author? Sa inyong hunahuna. Dinhi mga kaigsuonan gitagaan o sama gihapon sa giingon ni Pastor Dan kaganina nga pagkangalan nga and ang gigamit og dili gini siya one or the other. Og niining bahina mga kaigsuonan gitagaan og kabug-aton ang pagtuo diha sa balaod. Diha sa pagtuo manggod mga igsuon ato na lining diretsoon og quote ning gisulti dinhi sa author. Magingon dinhi genuine faith, okay, implies in itself an unreserved willingness, okay? Kung natong tanaw ni wa gyud ni why hurot-hurot gini unreserved. Hurot-hurot nga pagkaandam aron tumanon ang kabubuton sa Dios diha sa usa ka kinabuhi sa pagkamasinulundon ngadto sa iyang balaod. Gisumpayan din ni makaigsunan sa Bible Commentary, volume 6, page 510. Real faith based on wholehearted love for the Savior can lead only to obedience. So kung imong tanawon mga kaigsuonan, kung dako ang imong pagtuo, wa na nagpasabot nga nagtuo ka kay galikay ka nga kastiguhon ka, nagtuo ka tungod kay di ka gusto nga maimpirno, kundili dako ang imong pagtuo mga kaigsuonan based on fulfilled promises ug sa mga kasinatian nga wa gyud ka gipakya sa Ginoo bisan sa gamay nga butang. Nag-ingon siya bisan asa dinha sa bahin sa Bible, bisan kinsa nga moduol ka nako, in no way walay bisan kinsa nga akong gisalikway. Ang tanan gidawat mga kaigsuonan. So kung ingon ani nga kondisyon nga gidawat as Ginoo diha sa pagtuo mga kaigsuonan, monunot gyud ta niya ug mosunod ta sa iyahang gustong ipahimo nato. So in other words, Pastor Hes, Pastor Dan, makita nato dinhi nga kaning kasuguan o kining saad o pagtuo nga gihisgutan dinhi, dili gyud ang maong pagtuo mo'y muwala sa gahom sa kasuguan o balaod. Dili gyud ta mo kaingon nga ana ko'y pagtuo. So dili na nako na kinahanglan ang mao nga balaod. In other words, kung moingon ta nga ana ang atong pagtuo dili na siya genuine, kay nagingon man siya dinhi nga genuine faith always lead to obedience to the law of God. Ang ato magong gilikayan no nga ato gyung gi-emphasize ang pagtuo tungod kay dunay gitawag legalismo, no? Ang evil makaigsuonan sa
gitawag legalismo mauni. Mutuman ka sa sugo aron maluwas mo na gitawag legalismo. No? Pero kung nagtuman ka sa sugo tungod kay naluwas na ka, dili na siya legalismo. Muna gitawag nga obedience, no? Yeah, So atong kalahian makaisunan ha. Legalismo ang pagtuman sa sugo kung imong gihimo aron maluwas ka. Okay. Pero kung gihimo nimo ang pagtuman sa sugo tungod kay naluwas na ka ug mao na ang resulta sa imong pagtuo, gitawag na siya og pagkamasinugtanon. So lahi kayo. Muna nga ang ligwat dinhi sa atong author makaisunan, giisgutan ang pagtuo ug ang balaod. Ang balaod ug ang pagtuo kay kining duha inseparable ni. Ang tanan nga nagatuo unsa man nagatuman sa balaod. Ang tanan nga dunay balaod tungod kay naa na sila pagtuo. Kung kinsay una ani makaigsunan, moingon ta nga una gyud ang imong pagtuo. Okay. Nagkalami ang atong diskusyon mga kaigsunan, padayono nato kining topic ang relasyon sa pagtuo ug sa balaod pagkahuman ni ining hubo nga break. Aduna kabay buot masayran sa kinabuhi? Aduna ba'y kagawasan sa sala o kasakit? May paglaong pa ba ang mga minatay? Unsa ba'y padulngan sa kalibutan? Mga higala, ipangutana kay pastor. Ipadala ang imong mga pangutana ug tubagon ni pastor gamit ang Biblia. Pangutana Pastor, usa ka serbisyo gidalit kaninyo gikan sa Hope Channel. Welcome back mga higala, nagsunod gihapon ikaw sa Taknas Pagtuon. Og dinhi atong pagasugdan ang lalom na gyud kayo nga diskusyon mga igsoon sa relasyon sa balaod ug sa saad. Dinhi sa atong balaod mga kaigsuonan, mao gini atong ginaatangan kanunay pastor kung wala manggaling kung diha manglang galing sa pagtuo ang kaluwasan sa tao, unsa man karon ang katuyuan sa balaod nganong gituga pa man na sa Ginoo sa tao. Unya later atong isgutan makaigsunan og kanus abagyod ng balaod nagsugod. Asa ba na siya gikan, na ba na kinutuban, na ba na siya sinugdanan, or unsa bagyod kahana siya. Pero unahon na to ning mga katuyuan sa balaod mga kaigsunan. Pastor Dan. Sa dili pagig kumadto ang imong giingon na katuyuan sa balaod, no. Akong ibalik-balik gamay kadto bitawng panahon nga gidawat nila ni Abraham ang maong pakigsaad. Kung imong tanawon makaigsunan ang tempo sa ilang pagdawat mao ni gipresentar sa Ginoo ang gitawag niya nga will, no. Ingon siya nga ikaw gyud ang akong gipili diha sa imuhang kaliwatan mugawas ang usa ka binhi nga mao to siya actually si Jesus Christ nga maghatag og kaluwasan sa tanan. Karon ang nahitabo mga kaigsunan, gi-embrace nila ang mao nga pagpakigsaad, ayha pa sila nagpa-circumcise. So kung imong tan-awon, wala mo ingon na Ginoo nga pa-circumcise sa mudaan be, kay dili pa gid mo kabahin ani nga pakigsaad ba. Naa na sila sa relasyon mga kaigsunan. Kung imong tan-awon ang nahitabo ni adto nga punto, dugay na mga 75 years old ayha si Abraham first gyud nga ni embrace sa maong pagpakigsaad. Sa diha ang hingawas siya gikan dito sa dapit nga iyang gigikanan. Panahon nga ni edad sa 99 mga kaigsunan, diha pa siya nagpa-circumcise. Now kung imo nang tan-awon sa gitawag imong i-track ang kinabuhi sa tao, sa diha nga ni dawat ka ni Kristo, sa diha nga ni nagtuo ka niya, wala to siya kondisyon makaisunan. Ang imong pag-apil ni ining gitawag covenant relationship. Hing-abot ka dito na himo kang qualified, dili tungod sa imong gibuhat. Ayha na lang ka ni himog maayo, humana ka nga nahimong kabahin sa gitawag covenant relationship. Maura gihapon ni sa nahitabo karon sa atong kapanahonan, Pastor. Exactly. Nga sa diha nga kita naa na kay Kristo, ayha pata nakalimagmag nga kinahanglan man ko nga mutuman aning balaod. Gani kun imong tanawon ang Roma kapitulo 8 makaigsuunan, kining balaod sa Ginoo balik-balikan nato ni dili ni matuman sa mga tawo nga dili espirituhanon. So ang bot ipasabot spiritualize usa ang tawo, i-appeal usa siya sa gitawag relasyon sa pagtuo diha kang Ginoong Hesukristo ug sa grasya, ayha pa siya mo qualify nga makatuman sa balaod. So in other words, kung atong tanawon no, kaning balaod kung dili spiritual ang tao nga nagtuman niini,
bugat kaayo alang niya. Aha, yeah. Pero once nga naa siya'y relasyon diha sa mao nga naghatag sa mao nga balaod, ang pagtuman sa balaod pertigyog kakalipay ang resulta sa iyahang kinabuhi. Kay iya mang kalipay og pagtuman. Dili nga nahimo siyang pabugat sa iyahang kinabuhi. Bisag asa sa Biblia mga kaigsuonan, di gyud ka kita diha og sequence sa kaluwasan o pagtuman sa balaod nga naguna ang balaod ay maluwas ang tao. Gani at susiho na to kining sa Exodus nga chapter 20 mga kaigsuonan na amang gidinha ang napulo ka sugo. Wa gyud na sugdi diretso dinha nga thou shalt have no other gods before me. Sa Kapitulo 20 ha. Kay dito na sa versikulo 3 nagsugod ang thou shalt have no other gods. Kundili ang verse 1 and 2 may preamble pa gining gisulti na. Naging premise Nya na. diingon dito sa premise mga kaigsuonan, I am the Lord that save you out of the land of Egypt. Mao gina kun imong tan-aw na diha usahay man gud kay ang nasa tong hunahuna pag abot na sa pulo ka sugo dito dentas sugo number 1 wa na tay kalibutan nga may preamble pa diha nga introduction. Ug ang introduction makaigsunan giluwas sila sa Dios gikan sa Ehipto. Unya tungod kay giluwas ko naman kamo, Dinhina. mga linuwas naman mo karon sugod na tas inyong kinabuhi ingon nga mga linuwas. Unsa may inyong himuon? Number 1, ayaw mo pagbaton og lain nga Dios atubangan ko and so on and so forth mga kaigsuonan. So ingon ani gyud ang sequence sa balaod dili gid siya ingon nga himuon nimo siya daan aron maabot nimo ang relasyon sa Ginoo nga naghatag sa balaod kundi mas importante nga atong makatunan mga kaigsuonan nga giuna nato ang relasyon pakigrelasyon ngadto sa Ginoo ay nato buhaton ang iyang kabubuton sa atong kinabuhi. So in other words, kung ato nga tanawon ni siya mga kaigsuonan no, ang balaod unsa may lugar sa balaod Tumong. sa atong relasyon sa Ginoo. That's it. Unsa yahang lugar gid niya, insakto nga yahang lugar. Okay. In other words, kung atong tanawon sa ato ang leksyon nagsulti kanato dinhi nga ang balaod una mura ni siya og kanang gitawag nga magnifying glass. Okay. Magnifying glass. Nga kini mo'y mupadako unsa gyud kabugat anang atong sala. O ikaduha, mao pud nimo tudlo nato ngadto sa solusyon sa sala. solusyon sa ato ang sala kay dili man gyud siya maoy solusyon sa sala. Bisan patumanon nimo na siya, dili gyud na may makahatag kanimo kaluwasan apan kini maoy naggiya nimo sa labing duol ug labing lami nga relasyon diha sa atong manluluwas. Okay, atong sumpayan ning iyahang analogy makaigsuonan sa Salamin. Salamin. Primero gigamit dito ang magnifying glass. Kung naa kay mansa, dili kayo ka swito og unsa ba gyud siya nga matang sa mansa, imong butangan dito og magnifying glass. Mas muting ka dito og masabtan nimo nga mansa gid ini. Pero nung ka nga kanang magnifying glass makaigsunan maunay imong inudnod didto sa mansa aron mawala ang mansa. No, wala gid na siya cleansing effect. Ang effect ra gyud sa balaod makaigsunan mao ra gyud nay moaninag kun asang bahina ang usa ka magtotoo nakalapas. And another thing gigamit diri sa Santiago, usa kini ka salamin makaigsunan. Magtanaw ka sa imong dagway didto sa samin, oy nakita nimo nga nabutangan man diay og uling ang imong aping. So, pinagi si mong pagtanaw sa salamin. Karon in a sense, nagtanaw kas balaod, giingan kas balaod, hugaw ka, nakalapas ka kay mauni akong giingon sa imo, dili ka. Pero ang imong gihimo, mauna, lapas na ka. But, by looking at the mirror mga kaigsuunan, dili pwede nga ang samin mo yung gamiton nga inudnod sa imong hugaw sa nawong aron matanggal ka ng bulinga. Kundili, it only makes you aware nga hugaw ka. So karon kay nakahibalo ka nga hugaw ka, unsa may imong himuon? Mangita ka og sabon og tubig. Aron Manghilamos hugasan. ka. Manghilamos ka. Og kini nga cleansing agent makaigsunan walay lain kundili ang dugo ni Kristo. Og si Kristo mismo kay matod pa niya, come let us reason together, bisan og ang imong sala sama kapula sa dugo. Ato ning papution
limpyuhan nato ni. Sa ato pa makaigsunan, the law has no cleansing effect, dili si Kristo gyud ang makalimpyo sa tanang problema. Sa mga Cebuano nga mga tao, no, dunay term sa Bisaya, mga kaigsunan nga gitawag og pinutong bitaw. Pinutong ambot sa uban nga mga lingwahe o dialect ug unsa na. Ang putong buti pasabot nga kada bitaw pananglitan may usa ka butang nga makita niya misa nga dili pa dinhi panalitan sa samin, no? Panalitan pagtan-aw niya sa samin naa siya buling. Unya iyang ginusnos ang iyang naong sa samin, wa man makuha. Ang iyang gihimo, iyang gibuak ang samin. Gitawag na siya pinutong. Kaya nga nung pinutong, sama panalitan sa usa ka Kristohanon nga moingon nga ang balaod dili madeni makaluwas, di na lang ato na ni walaon ang balaod. Pinutong na mga kaigsunan. Bungkagon ta na lang ni. Pag ingon sa balang kasulatan nga walay paggamatarongon pinaagi sa Balaod. pagtuman sa balaod, sama na sa pagkasulti nga walay mahinlo nga naong sa sigilag atubang sa samin nga dili ka didto manghilamos. Kung atong ipasika din ha makaisunan ang kahimtang sa balaod ug unsa iyang function, samtang nga magsigi kag tan-aw sa balaod, mag-anam og ka ang imong awareness, imong kaugalingon nga grabe di kadako ang imong sala, mag-anam na siya tubo. Sa diha nga imong masabtan nga ang imo ding pagkadugta sa sala makaisunan, sama sa gingon ni Isaias nga sama ka sa trapo, dili ordinary nga trapo. Dayon ang Isaias nga sama ka sa hugaw nga trapo, no? Filthy rags. Damor nga makaingon ka nga kung sa mga bata pa, nagkinahanglan day ko og manluluwas. Sa to pa nga ang balaod ri makaisunan iyang purpose ganuyon kaniya ngadto sa manluluwas. Ganuyon kaniya ngadto sa cleansing element sa masagingon ni Pastor Hesbon. Tungod kay ang imong awareness na dako kayo. Daw bi magpuyo ta igsoon nga walay balaod, unsa may mahitabo? Wala tay awareness nga nakasala dayta. Ang mahitabo kampante ta makaisunan nga okay ra ko. Naa naman ko kang Kristo. Once saved, always saved. Bisag unsa akong himuon, okay na ko. Kay walay balaod. Wala ka kahibalo nga ang imong kinabuhi makaisunan pariha ra gihapon sa wala ka diha kang Kristo. Ang buot akong ipasabot sa pagdawat nato kang Kristo makaisunan, gihinluan ta sa iyang grasya, nahimo tang matarong. Atong i-maintain ang atong pagkamatarong, pinaagi sa atong pagpaduol kanunay kang Kristo. Kinsa may nag-aware na to nga dapat magpaduol ta kang Kristo? Ang balaod. Nag-ingon nga, Palomares, paduol kang Kristo. Paduol pirme kay hiwi na kay ka. Mura magunig pitik bitaw. Kada bitaw sa mga gabasiro nga naay pitik, no? Linsa. Nailinsa. Nisipyat na kay ka, no? Ang katong linsa, dili to maoy maka-straight, no? Kung imo tong tumanon, mo straight to, mugiya to. Ang magiya naagi somebody nga mo'y mugiya ug mao na siya si Ginoong Hesukristo makaisunan. So inguna na kay importante ang balaod. Kamo nga nanas pagtuo kung si kinsa man mo ayaw ninuwad-an ang balaod kay ngano man mao na mo pasamot ninyo og unsa man pagsubay sa pitik mo na mag-aware ninyo nga hiwi na mo nagkinahanglan na mo sa giya nga mo si Kristo. Ato ning tagaan og tagsa-tagsa nga sensilyo mga kaigsunan kining atong pagtan-aw sa katuyuan sa balaod. Una, ang purpose sa balaod mo pahibalo nimo nga nilapas ka. Ikaduha, kining balaod mauni siya kibali makaigsunan ang sakyanan nga mohatod sa usa ka makasala, ikaw ug ako ngadto sa solusyon sa atong pagkamakasasala, which is Jesus Christ. Atong hinumduman makaigsunan, the law has never been designed for the salvation of man. Wa gyud ni gi-design sa Ginoo nga muni muluwas kay ngano kining pagluwas makaigsuunan is a business being accomplished by Jesus. Ang balaod, on the contrary makaigsuunan, mauna ang mukonbikto sa tao, mauna ang mukondinar sa tao. Tungod sa balaod, makondinar ka kay kahibalo ka nga di na gyud mao imong gihimo. Pero ang pagluwas sa tao, si Kristo ang muteker ana makaigsuunan. Another purpose sa balaod mga igsuon, it is God's way. Paagi ni sa Dios aron nga ang tawo nga linuwas makahibalo siya unsaon pagkinabuhi ingon nga linuwas. Amen. Mao ni purpose sa balaod. Kay promotion ba ning kaluwasan? Promotion ba yan, no? Kay gikan sa kanta yun nga gikan sa yanang sa sala, kita naa na sa Ginoo. Kung pananglitan wala tay giya makaiso ng samtang naa ta sa Ginoo. Magsapag-sapag ta, no? Unsa may atong himo ani magsapag-sapag ta.
ug atong hinumduman makaigsunan nga basically ang theology sa Biblia nagaingon nga the law is the transcript of God's character. But ipasabot nga atong mahibaw-an nga ang Ginoo mao na iyang kinaiya tungod sa balaod nga iyang gihatag nga murag nahimong atong gikapanaminan. Pero baliko na to mga kaigsunan, ayaw sa ligi ng balaod, no? Sa diha nga na full short ka sa giingon sa balaod, budagan gyud ka didto ni Ginoong Hesukristo. Kay ang balaod igo lang na nagtudlo nga oy, nakinahanglan gyud ka nga magpaduol pirmi sa gitawag cleansing agent nga mao si Ginoong Hesukristo. Pero kung moingon na pud ka nga dili man na makahinlo ng balaod, wala na siya, makaigsuunan dili gyud ka magkinabuhi sa kinabuhi nga linuwas. Wala gyud. Zero gyud ka. Mao na nga giingon siya dinhi sa ato ang leksyon mga kaigsunan. Kung ato ning tanawon, ingon siya dinhi, the law was to redirect the people back to God. And the grace He offers all who come to Him by faith. So in other words, nga makuha nato nga ang law, mag-redirect ka nato sa diha nga di nita musubay anang pitik o linsa, ibalik yun tanya dito nga sa tulid nga dalan o itudlo tanya dito sa grasya nga mao si Kristo pinagi sa atong pagtuo. Nya ay isyu diri makaigsunan kining sa Galacia 3 bersikulo 19 nagiingon din ha si Pablo nga ang balaod gidugang. Unsa mahibuti pasabot ani Pastor Dan kay basin og makaingon ta ba nga na ang grasya pero di pagyud na paigo kay grasya lang gidugang na usahay mo nga tanawa ra pastor idugang gid ang pagtuman sa sugo. What does it mean? Kung imong ibalik dito makaigsunan atong frame of reference ani kadto magyong pagdeklarar dito sa Sinai bitaw. Oh. Kung imo ba yang sabton og maayo prior to the declaration of the law in Mount Sinai naa na biya gibalaod mga kaigsunan. Gikan pa man sa sinugdanan pa no mao bitaw nakasala to si Abel si Cain gitawag siya unang mamumuno kay bisag wala pay nasuwat dito nga napulo ka sugo naa na ang napulo ka sugo ato na siya nalapas. Pag ingon din ha gidugang mga kaigsunan ang timpo din ha nga atong tan-awon naa na sila kang Kristo apan giplaster ito officially kung imong tan-awon ang context ang pagdugang din ha dili buti pasabot nga wala nila nabal-i sa una wala sila awareness sa una apan gihimo ang proklamasyon nga kana bitawng dako bitaw kayo ang impact kay sama magud sa naa pata gikan pata sa kalibutan no wala ta kaayoy wala tay awareness ba muna nga pag naa na ta kang Kristo murag gidugang siya in the sense nga kanang ang imuhang awareness gipadako bitaw murag na ay dako kayo nga announcement no kay dako kay nga proclamation nga okay mao ni ang balaod no panahon nila ni Moises na ay mga dalugdog na ay mga gani kung imong tan-awon strictly iyon nito nga giwitnessan sa mga manulunda sa to pa nga kini nga gito pagdugang makaisunan wala pagbuti pasabot nga wala pa din sa una gihimo lang gitawag nga awareness official awareness nga ni ani siya sa panahon nga ikaw ni dawat na sa grasya og naa na nimo ang pagamatarong. Additional sa punto nga gihatag ni Pastor Palomares mga kaigsuonan. Angay nato nga hinumduman nga more or less 300 years ang mga Israelitas nga dito sa Ehipto sa wa pa sila gihabwa sa Ginoo gikan sa kamot ni Paraon pinaagi kang Moises. So gikan sa panahon, imagine nimo 300 years, more than 300 years, wa sila dito simba-simba, wa na sila magunahuna nga katawhan pa din sila sa Ginoo, wa na sila magdaho mga valid pa bagihapon na pakigsaad sa Ginoo sa ilaha. And basically, nilugwa sila sa kaulipnan makaigsunan nga mga tawo nga sama og lifestyle sa mga Ehiptohanon, mga walay balaod. Pero dinhi mo tong giingon ni Pastor Palomares kaganina nga in grande gyud ang pag-introduce muna kung imong tanawon in a sense correct ang terminolohiya nga gigamit ni Pablo sa dihang niingon siya gidugang kining balaod. So 430 years after the declaration of the written law mga kaigsuonan tuyo gyud to siya nga niadtong tungura ihatag sa Ginoo aron mapukaw pag-usab ang mga katawhang Israelita nga oy mao gid ini ang saktong paagi nga magkinabuhi ingon ng mga katawhang pinili sa Dios. So, ako nang saluon anang sitwasyon nila diha sa naa pa sila sa Ehipto. Dugay sila 300 years nga wala sila Dios. Ang ilahang influensya nga nakatunan gikan sa palibot nila
mga katawhan nga walay Dios. In other words, sa ilahang kinabuhi, wala na po'y balaod alang nila. So pag abot nila dito sa bukid sa Sinai, nakita nato dito ang ilahang pagkinabuhi. Grabe na yung kalayo nila sa Ginoo kay wala na'y balaod, nagagiya kanila. Mao na nga, si Apostol Pablo, diha sa Galacia, nagingon siya nga gidugang kay sa ilang kinabuhi, wala naman yun ay balaod. So gidugang sa ilahang kinabuhi ang mao nga balaod aron dunay mugiya sa ilahang nga pag-alagad, sa ilahang relasyon balik kadto sa Dios nga nagluwas kanila. Yeah, sa gihapon, balikan na to ang punto makigsuunan ng gisulti ni Pastor Palomares kaganina. Wala mahitabo nga ibutang daan ang perfect hingpit nga pagsunod sa balaod ay masabak diya sa relasyon kundili unsa. Una ang relasyon. Gipakita sa Ginoo nga pinalangga niya ni mga tawhana kay gihabwa gikan dito sa kaulipnan, himuon silang mga tao nga adunay kaugalingnan. Exodus was the story. Nya human niya to makaigsuunan, didto sila gitagaan og pamaagi sa Ginoo og unsaon nga magkinabuhi sila nga ingon nga mga linuwas pinaagi sa balaod mga kaigsuunan. Karon ang ato na pong kanang gitawag tahas, no? Kanang gitawag hangtod kanusa, no? Kining dunay expression sa Biblia makaisunan nga until, no? Until, no? Dunay panghuna-huna sa uban nga pag-ingon nga until kung naa didto'y gitawag murag resolutory condition, kung naay condition didto, like mingon nga until Jesus Christ, so pa nga pag-abot ato nga kondisyon, wala na pod ang balaod. O manamay panghuna-huna ang ingon ana. Makaigsuunan, atong sabto ni siya nga ekspresyon sa daghan nga pamaagi. O, padalitan, niingon ang pinadayag, no? Be faithful until the coming of Jesus Christ, no? But ba ipasabot nga kung naa si Jesus Christ, dili naka-faithful niya. Di ba? So, faithful gihapon. Padayon lang gihapon ka sa imo pagkamatinudanon. So, kana siyang gitawag nga until makaisunan, wala na siya magputol, no, sa sitwasyon. Kung dili, usa na siya kagitawag expression of encouragement. Sa to pa nga, pareha ba mo ingon nga, okay, gunit gid mo din ha, gunit mo ni Kristo hangtod sa iyang pagbalik. Sa diha nga nibalik na si Kristo makaisunan, mo ingon bata nga, Ginoo, di na mi mugunit nimo, wala na mi relasyon nimo ha, dili na mi musalig nimo kay naa naman ka. Nag-ingon naman ang Biblia nga, musalig mi nimo, mugunit mi, mutuo mi hangtod sa imong pagbalik. Niya naman ka, magbulag na ta, dili na mi mutuo nimo. Dili na mo ibuti pasabot, no? Kani sa diha nga mo abot na ang object makaisunan, the more nga ang relasyon mahimo na gyud nga reality, no? Mahimo na nga reality. So mo po na siya nga ang balaod nag-ingon dito nga nahimo silang gigamit nila ang word nga tutor, no? Tutor. Paingon nga to kang Kristo. Sa diha nga na si Kristo makaisunan. Wala na ba ang tutor? Wala man pud giingon sa Biblia nga na naman si Kristo, giabulis na to niya ang tutor. Wala giingon. Gani dunay duha ka konsepto aning pagkailalom nato sa balaod, no? Sa diha nga naa pa ta sa sala makaisunan, we are under the law with respect to the condemnation of the law. So to pa nga ang pagkailalom nimo sa balaod, dunay duha ka sitwasyon. Sa makasasala pa ka, ilalom ka sa balaod sa iyahang silot. Sa diha nga nanata ni Kristo ang pangutana, ilalom pa ba ta sa balaod? The answer is yes. We are still under the law in terms of the jurisdiction of the law. Kaya ang jurisdiction sa law makaisunan, permanente man na siya. Hingabot na takang Kristo tungod kay gidalata sa balaod, gitsuturan ta sa balaod, apan sa naa nata ni Kristo makaisunan, ang jurisdiction sa balaod naa pagihapon kay nganuman. Wala man ta matranslate ngadto sa langit makaisunan. Ang atong relasyon ngadto kaniya nagpabilin og ang batakang balaod dinha nga mo'y mag-define sa atong relasyon kaniya na existing ra gyud gihapon. Yeah, kining balaod mga kaigsuonan, wala ni siya gituga sa Ginoo at a certain period of time. Usahay magunahon na ta nga didto gini nagsugod sa Sinai, unya pag-abot didto sa paglansang ni Kristo, didto ra pod siya taman. Kundili sabto na to makaigsuonan sa gidiscuss na to kaganina matud pa ni Pastor Palomares nga ang balaod is the replica of God's character. Kung unsa ang kinaiya sa Dios, mao po na ang balaod. Kung asa gikan ang Dios, didto pod gikan ang balaod.
Pero ang Biblia nag-ingon nga ang Dios walay kinutuban, walay sinugdanan. Sa ato pa ang balaod, gikan pa na sa una sa wa pang kuyo ginas Ginoo. Og tungod kay ang Dios eternal, walay kinutuban, it means ang balaod walay kinutuban. Ang Dios kay balaan, ang balaod balaan sad. So that's biblical declaration kung unsa ang balaod makaigsunan. So sa ato pa sunod gini sa kanunay sa Ginoo. Gani mga igsoon, og dili pa lang gyud tungod ni ining balaod, dili gyud unta malansang ang anak sa Dios. Yeah. Which is why makita nimo nga gahi gyud ni kayo, di nimo ni pwedeng walaon kay kung pwede pang walaon, di na unta ilansang ang anak sa Ginoo. So Jesus was crucified, which means nga ang claim sa balaod makaigsuonan dili gyud na pwede nga imong ihiklin. Na gyud na. And we simply just needs that promise. Kining saad nga atong gikinahanglan makaigsuonan, ang katumanan ni ini mao si Kristo nga maoy gilansang og ang iyahang kamatayon makaigsuonan maoy dako kay nga grasya alang kanimo ug kanako. So sa ato pa katong iyang kamatayon mipabarog pag ito sa iya sa balaod mga kaigsuonan. Isa pa ka punto nga kung atong tanawon no, kay replika man sa kinaiya sa Dios. Ug kung atong tanawon ang kinaiya sa Dios, mao ang gugma. Ang balaod gisummarize ni siya sa gugma. Gugma sa atong Dios ug gugma sa atong isig katao. Unya kung ato nang walaon pananglitan ang balaod, buot ba ipasabot nga sa diha nga niabot si Kristo, namatay na siya sa krus sa Kalbaryo, nawala ni ng gugma. di na ako maghigugma. Di na ako higugmao ng akong isig katao. Dili na ako higugmao ng Dios. No. Samot noon ko nga mahigugma sa Dios ug mahigugma sa akong isig katao tungod kay niabot ang katumanan sa mao nga saad nga maong kamatayon ni Kristo sa krus sa Kalbaryo. Amen, amen. So ang tahas na to karon mga kaigsuonang Adventista no, mga minahal na mo nga mga higala, mao lang ang pag-prioritize kung asa magiuna ani no. Kay atong nakuha karon ang balanse gyud kayo nga presentation no, sumala sa gidiscuss kung mga kaubanan. Balanse gyud kayo ang pagtuo naa, ang grasya naa, ang balaod naa. Mga kaigsuonan balik ko nako, unsa may sequence ani? Unahon na tong dawat si Ginoong Hesukristo. Ang iyang pagkamatarong, ang iyang grasya, human ni ana kita mga tao na nga unsa man adunay katakos sa pagtuman sa iyang balaod. Yeah. So kung atong tanawon mga igsuon, ang priority gyud diha gyud sa pakigsaad o pakigrelasyon sa Ginoo kay siya gyud ang muhatod sa tanan nga kasayon sa pagtuman sa tanan niyang gustong isulti sa ato. Gusto niyang atong himuon mga kaigsuonan. So salamat kayo nga gitagaan nato og panahon gyud kining atong pagtuon sa lesson karon nga week mga kaigsuonan. Very interesting. Unya among hagit kanunay sa atong mga Sabbath School teachers ug sa tanan ninyo nga nagsunod niining atong takna sa pagtuon mga kaigsuonan. Padayonon nato ang pag-abli sa atong Biblia. Amen. Ug gawas pa niini, padayonon nato ang pag-abli sa atong mga kasing-kasing aron kanunay ang relasyon sa Ginoo dinhi nato aron magpadayon usab ang atong pagkamatinud-anon kaniya pinaagi sa pagsunod sa iyang kabubuton niining atong kinabuhi. Again, gusto kami nga manamilit kaninyo mga kaigsuonan hangtod sa sunod na sab nga episode nining atong takna sa pagtuon. Kini si Pastor Boscato kauban kang Pastor Palomares ug kang Pastor De La Cruz. Ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan sa dili pa kita mo tapos niini pinagis pagampo atong paminawan mga kaigsuonan kining halad sa awit.
Gamhanan namo nga Dios, salamat Ginoo sa pagpatin-aw kanamo kung unsa gayod ang pagkabililhon sa imo nga saad nga mao ang kaluwasan pinaagi kang Kristo. Ug unsa pagkabililhon usab sa among Kristohanong kinabuhi ang imong mga balaod kasuguan nga magagiya kanamo kanunay mobalik diha kanimo kay ikaw ang among manluluwas. Panalangin ni ang mga kaigsuunan nga kanunay nagasubaybay niini nga takna sa pagtuon. Ihatag usab ngadto kanila Ginoo ang katin-aw sa imuha nga leksyon nga gihatag kanamo nga magpabilin kami nga matinumanon diha sa imuhang grasya ug magpabilin nga masinugtanon pagtuman sa imong kasuguan sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. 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 If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. We are from Mountain View College, and we have the utilities of a little town. For more than your basic needs. We have the heart for outreach. MVC can bring out your compassion and literally exercise it through the SULAD Student Missionary Program, among many other outreach activities. And when you need to take a break, MVC can also feel like a resort. So you will be refreshed. We have serene and scenic landscapes, thanks to a rich, faith-filled history. We have a campus that's big enough to build your dreams and future on. Come and build your future with us. Join the around 2,000 students from all over the world, 17 countries, who have come and build their future with us. Here, we have activities to develop your emotional, social, physical, and spiritual aspects of your life. Experience the best in Christian education. Come and build your future with us at Mountain View College, Valencia City, Bukidnon, Philippines. Come and build your future with Mountain View College. Aduna ka ba'y buot masayran sa kinabuhi? Aduna ba'y kagawasan sa sala ug kasakit? May paglaong pa ba ang mga minatay? Unsa ba'y padulngan sa kalibutan? Mga higala, ipangutana kay pastor. Ipadala ang imong mga pangutana ug tubagon ni pastor gamit ang Biblia.
Pangutana Pastor, usa ka serbisyong gidalit kaninyo gikan sa Hope Channel.